Human mamatay si Josue, ang mga Israelinhon nagpuyo sa mga syudad sa ilang mga kaaway, ug misimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Isip silot, gitugutan sa Dios ang mga silingang nasod nga atakihon sila. Sa maong panahon, ang mga Israelinhon naghinulsol ug nagpakiluoy sa Dios. Oh, tabangi kami! Diyos sa Israel, kaluyan mo kami. Gisupag namo ang kasabutan nga gihimo namo sa imo. Mitalikod kami sa imo sa dugay na nga panahon. Mao nga ang Dios naghatag og mga manluluwas sa Israel, mga lalaki ug babayi, ug sa tabang sa Espiritu sa Dios, midaog sila batok sa mga malupigon. Si Otniel, ang manghod ni Caleb, usa sa mga tigpanglingkawas sa Israel, gidaog niya ang gamhanang hari sa Mesopotamia. Usa pa si Ehud nga walay kahadlok nga manggugubat, migamit og dubling sulab nga espada pagpatay sa dutang hari sa Moab sa iyang palasyo. Si Deborah, ang babayi nga nagtagna ug nagdumala sa mga Israelenhon, samtang giluwas niya sila sa bayolenteng hari sa Kanaan. Ug aduna pay kusgan nga manggugubat, ginganlan og Samson. Ang taas niya nga buhok ang sekreto sa katingalahan niyang kusog. Gipildi niya ang mga Pelestihanon pinaagi sa pagguba sa ilang templo. Usa sa mga talagsaon nga istorya ang mahitungod sa usa ka talagsaon nga nagluwas sa mga Israelenhon. Ang tawo nga ginganlan si Gideon. Diyos ni Jacob, kinahanglan ka namo karon. Hura! Duol na sila Gideon, akong Ginoo. Kung mao, pagdali! Hura! Pagdali! Kinsay giguto! Andama ang inyong mga ngipon sa pag-usap si Nanlag nga trigo. Tulugon ba ang Diyos ni Jacob? Ang tanan nga sundalo dili igo aron siya pukawon. Bro! Papa, Diay na ang animal. Wala na'y oras. panglihok mo. Lihok, bahala ka mo. Mutabang mo kanako daruhon ang kaumahan o magtindog na lang dinhi aron litsonon sa mga Midyanhon. Gusto niyo malitson? Litsonon? Tinuod? Gideon, ani diri, kalimti ang turo. Ipahulam ko sa imo akong turo. Papa, Nahadlok ako. Mama, nakita mo ang higanting asno na naay bukol sa likod? Kamilyo, Jana, mga kamilyo sila. ang akong matahom, bulawanon mga trigo. Ang mga Israelinhon nagtanom unya nag-ani para sa ato. Murag na kita kaugalingong mga ulipon. Mga talawan sila. Ang akong baka, Kaluoy sa akong baka. Oo, kaluoy sab sa imong baka. Maluoy ka kanamo. Diyos sa among mga katigulangan. Diyos, nganong wala kay humuon? Oo, palihog. Tabangi kami. Kinsay mo luwas ka nato. O Diyos ni Jacob, luwasa kami sa mga Midyanitas. Maluoy ka palihog. Papa, unsay akong gihimo? Mamatiya ang gisulti sa Dios. Giluwas ko kamo gikan sa Ehipto, sa yuta sa pagkaulipon. Gikuha ko kamo gikan sa kamot sa mga malupigon. Paghilom. Giingnan ko kamo, ako lang ang usa ka tinuod nga Dios. Dili kamo magsimba sa mga Dios-Dios. Apan tanawa karon. Gisirhan ninyo inyong mga dalunggan sa ako. Ang Diyos ang mibiya kanato. Magbiya na lang tatanan. Tanan kita misupak sa Dios. Dili na kita mga tingalang ngano ang atong mga kaaway. Midaog, Kanang tigulanga, unsay hunahuna niya sa iyang kaugalingon ha? Dili na ko hibawan. Papa! Hura! Kada aduna kitay maayong ani, silang mga gitunglo nga mga Midyanitas basta na lang mutunga.
Ikaw ba magbantay karon o ako? Ikaw, agalon Gideon. Undang og tawag agalon. Gideon lang. Sige, agalon Gideon. Og imo ng torno. Ako? Apan unsa may akong himuon kung makakita ko og mga Midianitas? Dagan pabalik dayon sultihi ko. Dayon, unsa atong buhaton? Mangdagan kita. O gamhanan lalaki nga maisog. Oo. Si pura kana. Maisog yun siya. Dili. Ikaw ang gamhanan nga maisog. Dili ba Midianita ka nga nagpakaroingnon nga kalag? Ang Dios kauban mo. Pasaylo ako. Kung kauban jud namo ang Dios, nganong wala man siya naghimo og milagro aron luwason kami sa mga Midianitas? Ikaw ang magluwas sa Israelinhon gikan sa mga Midianitas. Ako? Ug unsaon ako luwas ang Israel? Sa imong kusog ug akong tabang. Dili ka na lisod. Mahimo mo kini tungod kay kauban mo ako. Pildihon nimo ang mga Midianitas nga murag usa lang ka tawo. Hatagi ko og timailhan aron mahibaw-an ko nga tinuod ang imong gisulti. Hulat dinhi. Tan-awa, nagdala kog pagkaon, sinugba nga kanding og sabaw. Ibutang sa ibabaw sa bato. Karon ihuwad ang sabaw sa ibabaw sa karne. Katingalahan kini. Hulat. Tinuod ba nga nagsulti ka sa ako, Ginoo? Nakigsulti ka sa ako? Karon, sultiya ako. Nganong kinahanglan nato ang baka? Dili lang baka. Kinahanglan kini nga baka nga kang Papa Juas. Katong iyang giingon nga ipahulam para sa akong uma. Maayo. Wala na'y mas maayo pa nga baka kung dili kini. Ukuhaon nato kini. Ngano? Kay giingnan ko sa Dios. Kisa may nangutana sa imo. Dios, Ang Diyos nakigsulti sa imo? Kanus-a? ang anghel nagpakita sa ako. Dayon nag-istorya mi sa ilalom sa kahoy. Gawas lang ug makakita kang Midianita nga nagpakaron ingnon nga kalag. Dili, pura, naghatag pagani siya sa ako og timailhan. Kini atong himuon. Delikado kaayo, agalon Gideon. Buhaton ko lang kini tungod kay nakita ko ang anghel sa Dios. Ug unsay imong nakita sa atong ibabaw? Dako nga lingin nga bulan. Lingin og hayag kaayo. Nakakita ka sab og mga bituon? Nakita ko usa, duha, tulo, upat, 5 ka bituon. Ug tingali kamilyo nga galupad? Dili, wala ko'y nakita nga kamilyo nga galupad. Apan mga anghel sa ilalom sa kahoy? Dili, buot ipasabot, oo. Nakakita ko og anghel sa ilalom sa kahoy. Mao nga gubunta ang altar ni Baal og isatuwa ni Asherah. Tungod kay gisultihan ako sa Dios. Naay 5 ka bituon, di ba? Kinsa ang naguba sa altar ni Baal ug sa estatwa ni Asherah. Ang naghimo niini kinahanglon patyon. Kanang anak ni anang tawhana ang naghimo, si Gideon. Joash, dada karon dinhi imong anak. O dili. Patyon namo siya. Maunungon na day kamo kang Baal karon og dipinsahan ninyo siya. Kung si Baal Dios, pasagdi nga dipinsahan niya ang iyang kaugalingon. Konsultihan ko si Gideon nga gusto nila siya patyon, mamatay lang siya. Gideon! Gideon! Pasaylua ako pa. Gikuha ko ang imong baka, ang pinakamaayo mong baka nga walay pananghid. Unsa ni nga binuang? Ang mga tao sa barangay gusto kang patyon? Tungod lang sa baka? Baka? Ingon nila giguba nimo ang estatwa og altar. Tinuod ba? Oo. Imong altar, imong estatwa, o gisakripisyo ko ang imong baka. Nganong gihimo nimo kana Gideon? Wala ka sa imong kaugalingon? Giingnan ako sa Dios, ang anghel sa Ginoo, dinhi sa ilalom sa kahoy. Niingon siya nga, luwason ko ang Israel batok sa mga Midianitas.
Lakaw na Gideon. Padulong na sila dinhi aron patyon ka. O dili. O dili. Nakita ko ang anghel sa Dios pa. Uban na si Pura. Pila ka kahoy ang nakita mo dinhi, pa. Usa. Usa lang ang akong nakita. Dili ako buang. Pila ka lalaki ang maisog nga nakita mo dinhi, pa? Naa kay nakita? Basta lakaw na. Ang anghel mitan-aw dinhi ug nakita niya ang maisog nga lalaki. Wala ako maingon, paalam. Wala madugay ang mga sundalo nga Midianitas nakig-uban sa ubang mga nasod aron atakihon otro ang Israel. Halos wala nagamit ang atong mga espada. Pagkakita nila sa ato, mikamang sila balik sa ilang kuiba. Wala gani sila yung mga sundalo. O dili, ang mga Midianitas. Oras na nga mangita kitag kuweba. Gimingaw nagi ko sa imong tatay Joash. Pila ka mga Midianitas ang imong nakita? Linibo kadaghan. Makita ko sab sila. Daghan kaayo. Linibo nga mga Midianitas. Pildiho nimo ang mga Midianitas nga murag usa lang katawo. Ang anghel, Unsay nahitabo kanimo? Agalon Gideon? ang anghel sa Dios pura. Nag-ingon sa ako nga pildihon nako ang mga Midianitas nga murag usa lang katawo. Oo, Makita mo pa gihapon ang libo-libong mga Midianitas? oo, linibo. Tanawag maayo. Usa lang sila. Oo, pero usa lang ka Midianita nga gamarcha batok sa Israel. Unsa? Mas seryoso pa kaysa akong giunahuna. Oo, mahimo. Kay kung tinuod ang Dios kauban jud nako, karon ang akong pagtan-aw sumala na sa pagtan-aw sa Dios. Si Gideon, gipanguluhan sa Espiritu sa Dios, gipatingog ang trumpeta aron tawgon ang mga kalalakihan sa tibuok teritoryo. Daghan kaayong kalalakihan, mitubag kang Gideon, ug nahimong dakong kasundaluhan. Sa ingon niini nga kasundaluhan, sigurado maluwas mo gyud ang Israel sa malupigon nga mga Midianitas. Walay duha-duha. Dili magduha-duha. Bisag usa, magduha-duha. Naakitay mga sundalo gikan sa tribo ni Manases, Aser, Sibulon ug Naphtali. Kanusa kita mo atake? Agalon Gideon. Dili ko hibaw-an nganong gaduha-duha pa gihapon ako sa Dios. Dili man ko pirming gaduha-duha, di ba? Gusto ko lang makasiguro nga ako jud magluwas sa mga katawhan. Pwede mahatagan mo ako usa pa ka katamailhan? Ibutang ko mga balahibo sa karnero sa yuta. Sa akong pagbalik ugma sa buntag, kung ang mga balahibo na basa sa yamog, apan ang yuta sa iyang palibot uga, mahibaw-an ko nga gamiton mo ako sa pagluwas sa Israel. Mahimo unta, palihog. Pagdali, pura. Agalon Gideon. Ngano mato kita sa lugar kung asa gagiyok ug lugas? Aron isulti ka nako kung unsa jud imong nakita. O, unsay imong nakita? Mga balahibo sa yuta. Maayo, pura. Ug ang yuta ba uga o basa? Uga. Maayo. Sultihi ko, pura. Ang balahibo ba basa o uga? Basa kaayo. Basa kaayo? Unya, O Dios, kini na ang katapusan nga pangayoon ko bag-o namo atakihon ang mga Midianitas. Tininuod na jud. Karon, ipabilin nga uga ang balahibo bisan pag gibasa sa yamog ang yuta. Kana na lang. Mahimo ba, palihog? basa tanan. Unsay basa tanan? Ang yuta. Oo, ang yuta. Ang yuta. Uga tanan. Unsay uga? Tanan? Ang tumpok sa balahibo. Ha! Ug karon, Og karon, muatake na kita. Dili ko kana mahimo. Mahimo nimo. unsay dili nimo mahimo? Agalon Gideon. Sobra kadaghan imong mga sundalo. Ilang huna-hunaon nga ang ilang pagdaog batok sa mga Midianitas mao tungod sa ilang kadaghan imbis tungod sa ako. Unsay problema? Wala mo madunggi ang gisulti sa Dios?
Wala ko'y nadunggan. Sultihi sila nga ang nahadlok pwede na muuli sa ilang balay. Ginoo, sigurado ka? Sultihi sila. Mga manggugubat sa Israel, ang Dios miingon nga ang pagdaog batok sa mga Midyanhon para lang sa iya ug dili para sa ato. Ang nangahadlok libre na muuli. Unsay imong gisulti? Makauli na sila. Agalon Gideon. Tanang nangahadlok makauli na sa ilang balay. Balik mo! Dili tinod! Kung kano sa maayo na ang tanan. Pila ka mga sundalo ang namauli, Pura? 22,000 ang nawala, kadaghanan. O, karon pila ang nabilin? Napulo na lang kalibo. Daghan pagihapon nga mga sundalo. Dili. Ayaw kabalaka. Sa napulo kalibo, basi kita mo daog pa. Paghilom. Apan Ginoo, sigurado ka nga daghan pa gihapon? Kung sa pagkadaghan, mas daghan pa ang mga Midyanitas. Daghan kaayo. Sultihi sila mo inom og tubig. Unya ilain ang mga gainom nga murag mga iro. Ha? Sige. Unsay sige lang. Walay husto. Bisag usa ka butang. Paminaw. Kamong tanan. Adto o pag-inom kamo sa suba. Panginom mo bag-o kita makig-away sa mga Midyanitas. Ihapa kung pila ang gainom nga murag mga iro. Dili nako masabtan, Ginoo. Gidala nimo sa ako ang tibuok kasundaluhan ug karon imong pangbuhian. Humana, tanan naa sa tuo, nag-inom nga murag mga iro. Pila ang naa diha? Apil ko, 3 ka gatos. Pinaagi nining 3 ka gatos nga kasundaluhan. Luwason ko kamo ug ihatag ko sa inyo ang kadaugan batok sa mga Midyanitas. Ang uban pwede na muuli sa ilang balay. Unsa? Naa ba ko'y naisulti? Hoy! Tubig din he! Paulian na sila. Kamo pauli na sa inyong balay. Ang Dios ang makig-away pinaagi niining 3 ka gatos nga kasundaluhan. Mao nga pauli na mo. Apan, agalon Gideon. Linibo? Daghan kaayo, libo-libo. Panindog kamo ug atakiha ang mga Midyanitas. Karon, ihatag ko sa inyo ang kadaugan batok sa ila. Katugnaw. Sobrang katugnaw. Kung mahadlok ka paghihapon mo atake, adto sa ilang kampo uban na si Pura. Kung madunggan mo ang ilang gisulti, mawala imong kahadlok. Pura, pagmata. Unsa man? Agalon Gideon. Mahinumduman nimo ang balahibo nga nabasa sa uga nga yuta, unya uga nga balahibo bisag sa nabasa nga yuta. Aha! Mao kadto ang mga timailhan gipangayo ko sa Dios o gihatag niya. Aha! Karon mismo ang Dios nagsulti na usab o kausapan napakyas ako mosalig sa iya. Apan dili na basta ako mangayo og dugang nga timailhan. Siya naghatag og timailhan, bisag wala ako nangayo, aron tabangan ako sa akong kahadlok ug mosalig sa iya. Hibaw-an jud ako sa Dios, katingalahan. Aha! Ug unsa nga timailhan gihatag niya sa imo? Kana ang rason ni ako dinhi. Mahibaw-an nato ang timailhan didto sa kampo sa mga Midyanitas. Adto na ta. Sigurado ka nga ang Diyos nagsulti nga muuban ko sa imo? Oo, nagsulti ang Dios. Muuban ka sa ako. Maminaw kita. Maminaw sa unsa? Sa unsay gisulti sa mga Midyanitas. O unsa? Hapit pa ko nimo mapatay. Simog! Apan nagdamgo ko nga naay higanti nga tinapay nga nahagsa dinhi sa atong kampo.
ug niligid sa atong tulda ug nabuntakan kita. Usa lang ang buot ipasabot niini, kini mga kasundaluhan ni Gideon. Pagbuot sa Dios ihatag sa iya ang pagdaog, batok sa atong mga kasundaluhan. Sa Dios ang tanang himaya, ang Dios ihatag niya ang kadaugan kanato batok sa mga Midianitas karon adlaw. Tinuod ka na, nadunggan ko sab. Giapil ako sa Dios bisag ulipon lang ako. Giingnan niya si Gideon, uban ang pinakamaayo mo nga tawo, si Pura. Oo, Pura. Ikaw ug ang kada usa sa inyo importante. Ug ang pinakaimportante pa jud nga matuuhan nato ang tanan nga gisulti sa Dios sa ato. Tan-awan ninyo ako karon. Kung ako nga mas nagduha-duha pa kaysa sa inyo, natun-an mo tuo, kamo usab makatuo. Kung ako nagtuo lang sa akong mga nakit-an, nagsalig kung unsay nakita sa Dios, kamo usab makasalig man sama kanako. Kini ang atong buhaton. Dad-a ang inyong mga trumpeta, mga tadyaw sa tubig ug mga sulo. Ug inyong mga bangkaw. Dili. Wala magsulti ang Dios nga magdala og mga bangkaw. Salig, Pura, salig. Magbahin kita sa tulo ka grupo. Tutok ang inyong mga mata sa ako ug sundon ninyo. Tanan nga makita ninyo nga himuon ko. Sa katapusan makatulog na kita. Kalimti na ang imong mga damgo. Mahilom na ang tanan ug magmalinaw na. Dagan! Ang atong damgo, gatinuod! Espada para sa Ginoo ug para kang Gideon. Tulo ka gatos nga kalalakihan ang nagtuo sa Dios. Igo daogon ang mga kasundaluhan, Janitas. Espada para sa Ginoo ug para kang Gideon. Barug lang kamo. Hupti inyong pwesto. Ug tan-awa ang gihimo sa Dios. Asa ako? Mama, dili mo na jud ako makit-an. Jana, husto na nga pagdula, naapay trabaho. Nakabalik siya. Ha, nakita ko na ikaw. Mama, tanawa, nakabalik siya. Si Gideon nakabalik na. Si Gideon nakabalik na. Ang midaog batok sa mga Midianitas ug dala ang ilang bako nga mga asno. Mga kamilyo, Jana, mga kamilyo, maayong pag-abot Ginoong Gideon. Pura, ang panalangin sa Dios anaa kaninyo. Unsa ka katingalahan nga pagdaog. Mabuhay si Gideon, among hari. Mabuhay Hari Gideon. Talagsaon nga panguna-una, agalon Gideon. Palihog, ikaw ang maghari ka namo. Dili. Dili ako ang maghari sa inyo. Ang maghari kanato mao ang Dios. Anak ko, Papa, ibaw-an mo unsay nakita ko sa akong atubangan. unsay imong nakit-an? Papa, Usa ka maisog nga manggugubat. Papa, Misulong siya ug midaog kauban tulo ka gatos. Manggugubat si Gideon, nagsalig siya sa Dios. Misulong siya ug midaog kauban tulo ka gatos. Manggugubat si Gideon, nagsalig siya sa Dios. Misulong siya ug midaog kauban tulo ka gatos. Manggugubat si Gideon, nagsalig siya sa Dios.
Misulong siya og midaog kauban tulo ka gatos. Manggugubat si Gideon, nagsalig siya sa Dios. Misulong siya og midaog kauban tulo ka gatos. Manggugubat si Gideon, nagsalig siya sa Dios. Misulong siya og midaog kauban tulo ka gatos.